Mandaue CDRRMO lakip sa top 3 finalist sa National Gawad Kalasag Awards. Karong adlawa, bisita sa Mandaue DRRMO ang team nga mihimo og validation sa tibuok operasyon sa Mandaue DRRMO. Naglakip sa miinspeksyon og nag-validate ang representante sa OCD, NDRRCMC, NEDA ug DSWD. Mihimo og presentasyon ang DRRM head sa tanang mga programa sa disaster relief o prevention sa dakbayan. Gipakita sab ang mga efforts nga gihimo aron maproteksyonan ang mga Mandawihanon lakip na ang mga responders. Karong adlaw gibida ang mga sakyanan ug tanang assets sa DRRMO nga kabahin sa giinspeksyon sa team lakip sa top 3 ang Mandaue City sa tanang 33 ka mga highly urbanized cities sa tibuok nasod. After the documentary review, they will inspect our vehicles, our emergency equipment. Of course, they will be inspecting our early warning systems and will be driven around the city para makita kung ang sa mga signages for early warning.